I willingly give my pro tempore, been there, done that, and then congratulate, of course, Migs. I was also majority leader. Ang minority, gitawat sa nila, no? Ang nahitabo. Kami naon sa nato ni Miguel ang sunod gabi. XFM Katropa. A dedicated, disciplined, hardworking, brilliant colleague and a dear friend. And congratulate, of course, Tito. I willingly give my pro tempore, been there, done that, and then congratulate, of course, Migs. I was also majority leader in 201, so I congratulate all of them, and I'm glad na 13 ang boto, so maayos na, legal na. Back to work na ba? Back to work na, ma'am, lahat. Ma'am, back to work na po kayo lahat. The work never stopped. You know me, I'm always working. Whether we're here in plenary, galing kami Mindanao, tumutulong sa mga biktima ng earthquake, or umiikot sa mga state universities at colleges, or nakikipag-ugnayan sa iba't ibang grupo, the work has never stopped. The work never stops, and the work will never stop. Is this a fresh start, ma'am? I'm sorry? Fresh start na to, ma'am, ngayong nangyaring may bagong liderato, 13 sila. Every day is a fresh start, and we welcome, recognize, and congratulate the new leadership who are dear friends, who are competent public servants, and we in the minority, because I remain to be in the minority, will collaborate for the good of the Filipino people. Atin na kayo sa session mamaya, ma'am? Atin na po kayo sa session? Sabay-sabay yan, isa-isa. Atin na kayo sa session po this afternoon? Siguro, 3 o'clock eh. Oo. Kasi napasa yung dalawa ko eh. Una, yung aking waling-waling, National Orchid. Pangalawa, yung higher education. Napakahalaga yun. Yung 2018, ginawa ko yung higher education na libre ang pangkolehiyo na scholarship. Tapos, ngayon, inamend namin at akong chair ng BICAM, nung akong chair ng higher ed, yung amendments to higher education. Okay na gab, okay na gab. Na pinaka-importante namang punto nga makuha na to diha is kung sa ingon ni kisa kini si Loren, mga katropa, at least 13 na legal na. Oh. You can do away with that. Politics ni bay. Politics ni. Wa kay mahimo diha. Hey, si Cheese, di sa ka makaingon mga higala. Ako mas kampante ko actually nga si Cheese mga higala ang presiding officer. Well, mas kampante ka kung si Marcoleta, but mga katropa, kung ako po'y senado ron, nga niyo, mga katropa, dito sa nato, ato lang tanahon ba? You can call it a conspiracy theory, but kini mga tawhanan na nasa senado, season na sad kayo ni mga igalang mga politika ni. No? Kumbaga, mga tangan na gaba, matan paspinya. Sabay tawag ni mo ana, no? Or malam na. Lain man bunang malam mga galo, kay mura na magkanang perminti na lang mo ilom og kulapito iba malam. The only thing that you can do mga higala sa panahon karon vis-a-vis the administration of Marcos is to ride on. No? Ang mabuhat nimo mga higala sa panahon karon mga igsoon musakay. No, musakay. Tungod kay dili maayo nga musugat ka sa sulog sa sapa karong mga panahon na. Bullseye! Bullseye! No? The administration has all the resources na atanan eh. They can divert issues. No, they can use dead cat strategy, no? Butangan ka, pabutahan ka tanan mga igala panghitabo diha. Aron nga mawa ang focus sa tao dito sa mga essential mga igalang panghitabo sama niining atong krisis karon mga igala, atong inflation karon nga askan taasa, presyos mga palaliton mga igala nga di mabangbang, no? These are essential issues mga higala, by the way, no? And these issues makatandog sa tanan natong kasingkagol. It concerns us, kitang tanan, mga higala. Karon, the administration
pwede niya may gala nga tabunan na para mawa atong concern na para sa aning mga panghitabo karon. Dili po ka mga higala makaingon, no, kaning naa sa Senado nga, di mo dali-dali kaingon kadayon ba nga, kani nga mga kuan yun mga gibayaran yun Marcos. Kay, basin man god pod, ang uban diha, gisakyan ra ning panghitabo, aron mga higala nga mahunong na ng Malacañang. Nya, pag-abot sa panahon mga higala, no, mubaliktad, kung kaya nilang mubaliktad sa pikas, kaya nilang pabaliktad na pod. Muna akong tanaw kung kaya nilang mutabok, kahibaw sa silang mubalik, nya ingana gyud na sa Senado. No, ingana gyud na sa Senado mga kaigsuonan. No, pwede ka di ka mo ingon gab nga kasabot-sabot ra na sila. No? Mo na pananaw, abi nimo mo na pananaw karon mga higala sa nila Adyong, no? Sila Adyong, sila Luistro. Mo na tanaw nila. Ang ilang tanaw karon mga higala, matay ni Senado gid dula gid ta ni ba? Ha. Muna ilang tanaw matay gid ni Senado gibinuangan gid ta nila. Kay mas pila ra gud ang senador 24 ra ka buok mga igsoon. Naaman siguro mo suwahi mo sukwahi diha. Di na kay nakaabot ka tunga. No, kanang makaingon gyud ka ba nga to BBM gyud na. Basig si Risa ra. Kaya uban di ako sa kauyon. No? Pero, nagyod po din noon mga higalay, mga alipuris gyud or mga insurrectos. Mga katropa. Pero, di pa nato masulti, hangtod wa pa mahitabo. Ang ato lang, we can only hope for the best. Ayaw mo pag-expect sa worst usa. No? We can only hope for the best. Ganun man, even if even if the world to me. Kantahan lagi. Even if, kasi kaya nagkanta ng even if, ay nagdi na ako magkanta kaya binimo pag mukanta ko. Mangayog bahin ang YouTube. Samok kayo. Mapagaw na tadirig siyaok-saok unya. Tungaon sa tagiyas kanta ang imong income tibuok. Pananglitan, kining live na to. Musulti ko ninyong tinuod. Pananglitan ha, ang live na to maka-income og $10. Pila ang taon ng $10? Uy, 600. No? Kining live na to ba kini ba karong ipaminaw ninyo, kita naon ninyo, mo income ni usahay 9, usahay 10. Karon pag magkanta-kanta ka diha, putangan nimo naga mga Janet Basco diha. Uban pang mga kanta diha mga igala. Kaya butangan ni kanang ilahang melody. Wala. Katong imong $10 tungaon to. No? $5 mapaingon sa ilaha. Kaya. Yahaya good. Una ikaw mga higala nga, rabi na nimong kapagaw-pagaw. Higala, kumusta? May buntag ka ninyong tanan. Anyway, no? Di man na mo'y purpose na to mga higala. So, asa na ganit ato? Balikan na to mga higala, no? Even if moingon kag solid ang majority nga mubutar mga higala. Speaking of, kuanta ha, magisgot tag impeachment. Kay mao man ni mga higala isagyod karon. Whether we like it or not, they are preparing for impeachment. No? Pero ako, I am in the high hopes. Ako yung pangutanon, mga higala, taas ako pagsalig, nga di gid ma-impeach. Nga naman, basta, bisag kanina lang ang sitwasyon karon. Magpabilin kini mga higalang, pila ni sila gab, nabilin? Pulo o siyam? Siyam na lang. Siyam na lang. No? It needs 9, kinahanglan og siyam para maabsuelto. Kinahanglan og 16 para makonbikto. Be. Kinahanglan og siyam para absuelto. Kompleto na sila para absuelto na ani. Ha? Akada kung atong sukla ng argumento ba, no? Kung ibutang na to, granting without conceding. Granting. Nga kini magayagalang naasa ka Cayetano faction or minority karon magayagala, sara ni sila, no? Kaya di ba sada sila mo angkon, di ba? Kadungog magkana, di ba gyud sila mo angkon? Di ba na moingon Cayetano nga sara siya nangayagala. Pero granting ato lang nga ibutan na to ng mga katropa di balag tagagog iring. Now, granting may gala nga
makasara sila or they preferred mga higala nga i-absuelto si Sara. Buta na to. No, 9. Wala, na kompleto na sila eh. Oh. Ang pikas, pili kailangan may higala para makakonbikto. 16. No? 16. Because tungod aning nahitabo mga higala nga magkatong gahapon no nga na-install nila ang ilang presidente by the vote of 13 na reaffirm, of course, you do not mess with the constitution, no? Na reaffirm mga higala ang ingon sa constitution nga sa public accountability kini sa impeachment nga matter, no? Kailangan nimo og 16 ani. Nga naman asa man agibase, mubase ta dito sa 24. Tungod sa rason mga higala nga well, si Estrada mga higala senador, si Bato senador. Siguro wala ang ilang presensya karon but the chair mga higala ang ilang lingkuranan isip one of the 24 senators mga higala o senators of the Republic of the Philippines is not empty. No? Naa pa sila mga higala. No? Naa pa na sila. Unless otherwise, mga igsoon, mo resign, no? Na mamatay, or butang talang mga higala mo sibat nag-abroad. But nobody can prove may higala nga si Bato na sa abroad. Nya mo ingon ka karon nga, ala, kuan naman ko na si unsa ni? Si Bato kining beyond the coercive power of Senate kay naman go ikuan ayo sa kay taas pa kayong legal nga iskutanan anang inyong ICC. No? Karon ana po yung mga hungihong mga higala nga si Bongo Coro na anay kuan mo nang si Bongo na pod karon ang target kaya mabawasan ng because it needs 9 to absuelto aron maka-absuelto mga higala. So kuhaon si Bongo 8 na lang yun, Gab. Ya, kaya di ba saan mabuo tong 13? Away, impeachment may tabo. Ay, Masa pa pagkabuo atong 13, madugangan, kailangan man ito ni mo dugangan tulo. Kaya kinalaman ni mo 16 para maka-convicto. Para maka-convicto ka. Kuhaan ni mo ning isa, di na po mabuo tong dito. Sige. No? Usa ka dito akong namo ko nahuna-hunaan. Na inisuod sa akong utok mga nawa ko Ay nako. How I wish mga higala ang oral receipt sa law school ingani ra. Wait, tinuod bitaw no kanang lahi gyud. Pangulbaan ka ba nga gipaningot ka pero bugnaw. Mura ko gipanuhot. Literally, ka na mag-ampo ka nga, Lord, please not me. Not. Muna, Mr. Irwin Tulpo, kanang imong advokasya nga bendalo, kung kanang imong bendalo og na, kuan pa na, kanang stick pa na, gihapak ko na si mong agta. Laliman, uroy kag, kanang mga nang eskwela, balaod, mga igalag, unsay kalisod, ano nila, pila ka kasaba, insulto sa profesor madawat anak nila unsa ka uwaw diha. Uban mga inahan na gud ng uban, no? Mga respetado ng tao sa ilang komunidad niya, kasabaan ka mga igalang. Di ba maayo gyud? I mean, pero pag abot nimo sa LS wa man na, no? Wa man moy bit-bit tanan. Di man ka ako di ko angkorman, estudyante. Nay kuan ka kanang naa ganitoy sa ni mga trabahante sa gobyerno, wala. Sa imong opisina, hari ka, pero pag abot sa klase, wala ka diya. Ok ka diya. Ok ka diya. Unya, ang tao karon mga higala, o ang Pilipinas karon musunod raan ng advokasya ba'y tawagan ng mga higala? Kalaki ni Tulpo nga, Mr. Bindalo. Wa mauwaw.